Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon og dalangpanan nga Dios nga makagagahom ka sa walay katapusan. Ikaw ang Diyos ug hari sa among mga kinabuhi. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Diyos ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, salamat nga hangtod niining mga taknaa kini nga programa nagapabilin sa kahanginan ug magapanalangin unta ikaw niini ug kining estasyon nga mahimo kini nga instrumento ngadto sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Panalangin ni ang mga nagapaminaw karon nga pinaagi sa influensyas gahom sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug imong pagatandugon ang ilang mga hunahuna ug kasing-kasing. Din sila o Dios imong kabigon sa pagduol aron mga lagad dinha kanimo. Salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo, pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niining programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata mo irog ngadto sa unahan ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Sir, maayong hapon. Na minaw mi kanunay sa inyong programa. Pwede bang magpabautismo apan may pangutana man din
Ako kasi na ato na lang ning kuanon apan di lang manimba. Kana mao na pud nay butang nga medyo nisimang tades kabubuton sa Ginoo kay unsa may ato nga hunahuna magpabautismo ta unya dili ta manimba. Naa magina ang pagsimba kay pagasimbahon man ang Dios. Mana nga dili na insakto, dili na mao. Ug ingon naman lang ni ana, ayaw na lang pagpabautismo kay nga naman ang bautismo nagpasabot na sa kabag-uhan o kausaban sa imong pagkatao. Unya, unsa may nausab og nabag-o nimong di man gani ka manimba, niya gikinahanglan man jud ang Dios sa pagasimbahon. Well, niya patay basahon. Okay. Tugay ramang ko nga naniid og naminaw sa inyo ha, pastor. Niabot na gyud ang panahon nga sa akong pagtago-tago sa kamatuoran nga akong nabatian, mugawas na gyud ko. Ipakita nako sa akong ugangan nga wa na ko'y kahadlok tungod kay ang ako manggong ugangan may katungdanan sa ilang simbahan kay ako handog ko unya ang ako nga amahan diakono sa among simbahan pero nahimo ko nga problema sa among pamilya kay di naman ko manimba hangtod miabot ang panahon nga gitiwalag ko. Salamat. Okay, kanana ang kuan ha ako ning preserve ko sa ning kuan kini nga number days ni nako i-delete unya tawagan ka nako mahitungod ni ana no. Ato pa nimo nagtago ka pero muguwa na gyud ka. Sagdi lang unya natiwalag ka man ka kay na problema kas ang inyo ikaw mo nagdalag problema sa inyong pamilya kay di na ka manimba. That's a good decision no, for Jesus. Salamat sa imuhang pagdungog sa kamaturan. Last text nga akong basahon. Kuya mo greet me og happy listening og happy birthday pod sa kang buboy nga akong first class ini nga mag-birthday siya ugmang adlaw kuya. Amo nga ipanghinaot nga malipayon siya sa iyahang adlaw nga natawhan ug salamat boy nga okay ka og sa imong parents nga magdawat og Bible study sa Domingo mga alas 2 mag Bible study na sigon sa gikasabutan ning Papa og ni Tiyo Andro. Salamat sa pagbasa kuya. Okay kana. Good news na no nga mga ingon ana nga naay mga tao nga magpa-Bible study. Well, gawa sa Bible study padayon gid mo paminaw sa atong programa dinis kanginan. Ayaw mo pangunahon na minaw mo aron mo balhin mo tinhuan no. Maminaw mo aron mo makaibaw unsay pulong sa Ginoo, unsay kabubuton sa Ginoo. Sa inyong nadungog, nabatian ug inyong nasabtan, iampo na sa Ginoo. Ginoo, asa man ko musubay niini. Ang Diyos ray magagiya sa inyo. Ang Diyos ray magapahiluna sa inyo kung asa mo mulugan. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban o pipila ka mga text message diha sa iyahang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha nga ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita o mga nasura sa kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong tanan nga mga viewers kutob sa naminaw og naglantaw karong gabi na kamong tanan mahigala kinasing-kasing namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Makapadangat na mahigala og mensahe, pwede na kay aron ato ng pagabasahon no. Pwede ari sa among number ni Brother John nga among kanunay gi-announce nga na ninyo or pwede sad ari sa ato nga comment section mga higala sa atong Facebook no. Pero alang sa wa pa kasulay og tan-aw, sulay ninyo og search ni higala sa inyong Facebook ang DYCM Bugo
Adventist. No niya, palihog lang po no atong i-follow kanunay atong programa. O niya atong i-share kanunay sab ngadto sa atong mga friend. Okay, di ta magdugay higala ato na ning sugdan pagbasa ang mga mensahe nga atong nakita sa screen. Okay, ni adini si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Livy, og sa tanang kaigsuunan nga makanunayong naminaw og nag-view karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang. Okay, ni asad si Sister Jenny Rama Fermin. Hello, maayong gabi na pod sa inyo dira mga brad. We all missed na sa inyo, hihihi. Minaw, permi, mga avid listener ninyo. Family in Cabo, family Solibio, also kami usab, nakaridi na sa ballpen kag papel. Brad, musulat sa mga verses karon. Okay, thank you kaayo. Para hindi yun nato malimtan sis, no? Atong isulat. Okay niya po si Brother Jeffrey Arrogante. Mayong gabi broadcasters, viewers, and listeners. So mayong gabi ni mo bro, Jeff. Okay niya pagin siya mensahe. Happy listening. Niya sad si Sister Gloria Ferrer sa Canada ni. Good AM, Brad John, Brad Libby, malipayo na jud mi kon makabati na pod mi sa mga mensahe gikan kaninyo. Amen. Bisan og dili parihas ang oras, kinahanglan mo mata aron makabati sa mga pulong sa Dios. Watching from Winnipeg, Canada. Uy, unsa man Okay. derong orasa kinahanglan lamang mumata sis Glo. Unsa man derong orasa des Canada daron mga sa ato ron dire. Kadlawon pa siguro ron sila. Base mo na mumata. Sagdi lang kay bisan tuon og mumata sila pero ang Ginoo nakakita sana silang hunahuna kasing-kasing nga ilag gyud nga patalinghugan ang pulong sa Dios. Thank you so much sis Glo. Unya kumusta diha sa imong butan nga bana si Brad Neftali. Okay, napagid siya yung mensahe. Kung magpabautismo gani, kinahanglan jud manimba kada Sabado. Tinawad na. Niya po si Lane of Keria. Mayong gabi Kuya John o Brother Livy. Makapaminaw ko sa inyuhang programa. Mawala kadali ang akong mga gipanghuna-huna nga mga problema. God bless always. So makahanaw this problema sis. Niapod si Dong Bob Rituya. Mayong gabi Dong John o Dong May gabi Libby. niya dong. Naminaw ko karon diri sa Manga, Tuburan, Cebu. Salamat kaayo Dong Bob no. Sa Tagan imong imig ko pagpaminaw. andong, tagan imig mangga diya dong. O dagang ginang mangga diyan pita kay kanira bang ngalan sa mga barangay o mga sitio or sa purok Brother John. Nagsukad na sa mga tanom po diyan dapita usa ka dagan. Yes, so niya ada sa mangga niya. Ting mangga pa marundong na mainta og imo mintagan ag mangga. Okay niya po si Ronnie Etang. Mayong gabi ninyo Brad John o Brad Levy. So mayong gabi ninyo Brother Ron. Niya sab si Elizabeth Mejia, atong sister nito, ano sinupakan guro. Okay, ang mensahe, watching with you. So, thank you. Niya po yung mensahe si Brother Ronnie Itang. Mayong gabi ninyo, Brad John, Brad Libby, watching from Carigara, Leyte. Minsan Thank you. sila si Brother Ronnie Itang. Sa Brother Carigara, Ronnie, Leyte. naanday mo ron sa Carigara. Mas mayo, lampas pa mo gani lang biyahe, Brother Libby. So, God bless nyo tanan diha sa Carigara. Okay, ato ning dalikatan paglili mga higala ang pikas nga screen. Ato ning tan-awon ang mga nag-like og mga nag-send og heart, no? Nag-love sa atong program. Niya si Jenny Rama Fermin, Jeffrey Arrogante, Gloria Ferrer, Ronaldo Bragat, Jose Navales,
Elizabeth Mejia, Norman Velasquez Villarente, Oslington Jings, Australia ni. William Eddy sa Zamboanga sa ni. Anya si Orbal Toledo Bacolod, si Pastor Orbal ni murag naa ni sa Capitol Center. Anya niya po si Lowell Nodalo Estrera, Lynn of Keria, niyasad si Jonel Hugo, si Ayan Kevin Dorotan, niyaritas mga nag-like, niya si Brother Ronilo Itang, niyasad si Brother Gerardo Lobetania. Oy, dade, maayong gabi ninyo diha sa Australia dade. Kumusta ni Mami Banji ug si Ma'am Jenny ug sa inyong usa ka anak? Salamat sa inyong paghatag og panahon sa pag-view sa ato nga programa. Kumusta mo diha? Kami diri dade. Uwanan initan mi mo nang ako ron not feeling well gyud ko gyud po pila na ni kaadlaw akong sipon sige lang tubod. Unya dili mayo ang kondisyon sa akong lawas apan kaganina giingnan ako ni Mrs. nga pwede bang di na lang kamo adtong radyo. Kuyaw, mintras magamit pa, magpagamit ha. Na may gabi inyo diha unya. Salamat nga maiban-ibanan ang among gibati dire. Nga naa mo nahibaw mi nga sa mga listeners gyud nga naminaw kanunay sa atong programa. At kiniyasad si Brother Basilio Notarion Jr., Tris Jamin Jaime, niyasad si Loida Hugado, Juni Mainit, Elmodam Flores, niyasad si Jevne Jeris Malati, Ronnie Itang, Kalimaco George, NG, Jelin Tero, anya niya po si Jinke Flores Baril. Okay, ato ning balikan paglili ang pikas nga screen. Ato nakita din si Brother William Eddy. Maayong gabi sa inyo, Brad, from Morob, Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Kompleto gid sa address, Brother William Eddy, no? Nukad sa Zamboanga del Norte. Layo-layo ni. Yan niya po si Dongba Britoya, Daghang Mangga Dias Bukid. Lay ang mangga sa ubos. Sani? Pinusan pawalay mamunga. Wala ko na yung munga. Dias Ako Bukid daw. nang komedyara to dong. Pero imong tinud-on. Sugot rin namin duha si Brad Livio dire. Anya niya po si Brother Joseph Lagarisa. Mayong gabi, Brad, sa inyo diha. Okay, good evening, Brother Joseph Lagarisa. Okay, di tayo magdugay, Brad, akong ibalik yung panahon kay ako lang basahon karon taon-taon ang atong makita din sa screen. Okay, ato ning basahon kining kuan murag gisakyan naghapon ang atong gidiscuss about the law manggod unya sa baptism manggod to unya ang tawo pagabautismuhan tudloan sa tanang gisugo sa Ginoo. Niya ni ihang kuan niya kinini ang Brother Titing Raimundo. Salamat sa imong text dire, Brother Titing Raimundo. Niingon ka dire nga to be honest lang sir, walay taong makatuman sa mga sugo. Baka kung ng tawhana mo ingon siyang nakatuman siya. Salamat. Okay ha? Kung ibalik ni mato nimo sa Tinoo, to be honest lang sir, walay taong makatuman sa sugo. Baka kung ng tawhana nga mo ingon siyang nakatuman siya sa sugo. So anitan ni Brother Titing, aning imo nga karon nga gitext dire mao ni ato nga saluhan niining gabiuna sa atong programa ug dinhi niining imong pangutana daghan sa mga tawo nga naminaw sa ato nga programa. Ang uban mag-view, ang uban igorang maminaw sa radyo unya kay kini gud mahuwag manig video ug audio ang ato ang programa kay ang nagtan-aw sa Facebook mo na nga kinini ang daw video. Ang minaw lang sa radyo mo na audio
O na nga daghan gidron nga nagsunod aning ato nga programa ngani kadtong mga gipangbasa ni Brother Libby dire daghan ato gyud nga kadtong nagview mga konbertido to sa programa sa radyo, no? Ang uban sa Negros, ang uban dinhira sa San Remigio, ang uban sa Leyte o niya nagpasalamat ta nga ang Ginoo naghatag og mga agianan nga mabatian, masabtan, mapaabot sila ang kamaturan pinaagi sa programa sa radyo. Well, mahitungod aning imong kuan nga matud pa nimo, to be honest lang gyud sir. Walay tawo makatuman sa sugo kay kung dunay tawo moingon nagtumas sugo baka ko ng tawhanaa. So ani ta dinhi. Unang-una ipahinumdum gyud damo sa inyo nga kini nga programa Bible based ni. Ug kay Bible based magbase gyud ta sa Biblia. Ako na pod nga hisgutan sumala sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 gingon ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Busa dinis bala ang kasulatan dili mi o dili ta magduha-duha nga naman kay kini gituga sa Dios. Unsay tumong og katuyuan nga may kapuslanan sa ato pa di kay hawsyaw ra di ining kasulatan ang Biblia nga may kapuslanan. Unsay kapuslanan? Alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Muning upat ka mga butang nga nahimong katuyuan sa Dios nga gimugna ang balaang kasulatan. Si Kristo nagsulti siya sa Juan 5:39 nagingon, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naguna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Busa ang ato nga basihan dis atong programa ang mga pagpamatuod dinhi sa balaang kasulatan kay ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Bahin sa imong gisulti nga walay tawo nga makatuman sa sugo kay kung dunay tawo moingon nakatuma sugo baka ko ng tawhana. Kini ba'y gipamatud-an sa Biblia? O bunga lamang ni sa huna-huna sa tao tungod kay ang doktrina nga gitudlo sa ila mga pagtulunan ang dili man pagsunod sa kasuguan. Well, atong masahon kuno kung way taong makatuman ba sa sugo kay kung dunay taong ingong tumba bakakon man na. So mulutaw man ni karon kung ato nga basihan dinhi sa balaang kasulatan. Well, maghisgot ko og tao nga usa sa maila nato nga patriarka, mga katigulangan way lain si Abraham. Unya si Abraham gitawag na og the father of faith. Siya ang amahan sa pagtuo. Kung amahan meaning naay mga anak. Unya kinsa maning the father of faith si Abraham. Kinsa maning mga anak sa pagtuo ni Abraham. Ang mga tao pod nga sama ning Abraham nga nagsunod sa kasuguan sa Dios. Daghan lang roy mga tao nga wa man mahimong anak ni Abraham siyang pagtuo kay di man lagi mo sunod sa kasuguan sa Dios. Kung atong basaho dinhi sa Henesis kapitulo 26 bersikulo 5 kini ang gisulti dinhi kung tan-aw na to ug wa bagyo tawo nga nakatuman sa kasuguan sa Dios. 26:5 dinhi sa Henesis akong basahon na nag-ingon dinhi kay nagpatalinghog si Abraham kanang pulong nagpatalinghog but ipasabot na minaw. Ang lisod ra gyud sa tawo ron kay di manggod magpatalinghog, dili manggod maminaw. Mauna nga kung imong sultian di gihapon makadulot kay di man magpatalinghog, di man maminaw. Pero si Abraham nag-ingon dinho kay nagpatalinghog si Abraham sa akong tingog o gibantayan niya ang akong tulumanon, ang akong mga sugo og ang akong mga pamatasan og ang akong mga balaod. Tanawa, moingon mo way nakatuman si Abraham gipamatud-an sa Biblia nga gibantayan niya ang kasuguan sa Dios. Nya moingon mo way nakatuman kung kining mga huna-hunaa o kining doktrinaha mao gyud atong pahanuntan, mao gyud ato nga sundon, musimang na ta. Nganuman dili man na mo gitudlo sa Biblia. Ang gitudlo sa inyo pagtuo. Well, ang Biblia, ang Biblia nagtudlo nga pagtuo, pero inyo na pong i-divert noon nga di na mo musunod sa kasuguan kana diha na gid mo musipyat. Nganuman kay wa na itudlo ni Kristo, wa po na itudlo sa mga apostoles. Tan-awa si Apostol Pablo
Si Pablo, mga kaigsuunan, mao man ni usa sa mga ngilngig ug kaagi sa mga nahimong tinawag, nangalagad sa Ginoo, mga apostoles. Unya si Pablo nakabig siya sa pagpangalagad diha kang Kristo, humana si Kristo mikayab ngadto sa langit. Diin dunay nabatian ni Pablo nga didto sa lugar sa Damasco dunay nagsimba, nagtuo sa pangalan ni Jesus. Busa miadto siya dili aron sa pagsimba uban nila kundi iyang lutuson ang nanagsimba sa pangalan ni Jesus, sa kay Jesus. Apan wa pa siya didto makaabot, diha pa lang sa dalan paingon sa Damasco, ang planos Ginos iyang kinabuhi niabot na, gitawag siya sa kamatuoran. Sa diha nga gitawag siya sa kamatuoran, gikan siyang pagkamanulutos, nahimo na pud siyang lutusunon. Pero dili ta diha sa paglutos niya. Unsa man ang nahimong prinsipyo nga gitudlo ni San Pablo mahitungod sa pagtuo o sa kasuguan. Pamatian ninyo ang gisulti ni San Pablo sa Roma 3:31. Ang Roma mauni ang una nga libro sa 14 ka mga libro nga gisulat ni Apostol Pablo. Unya nag-ingon siya, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Hinunoa wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Busa ang pagtuo, dili na mahitabo nga maghatag og authority katungod sa tao nga wadon ang kasuguan. Gipabarog hinuon nato ang kasuguan, matud pa ni San Pablo. Busa ang mga apostoles nagtudlo mahitungod sa kasuguan, kini nga programa nga inyong ginapamatian nagtudlo po ni mahitungod sa kasuguan. Kung kamo magtudlo na nga dili na sundon og tumanon ang kasuguan kay pagtuo na lang kay way makatuman sa sugo, kana nalahi na sa gipanudlo ni Apostol Pablo. Basta kini nga programa nga inyong gipamatian nagtudlo ni sa gitudlo ni Kristo ug nagtudlo ni sa gitudlo sa mga apostoles. Pamatian ninyo ang Galacia Kapitulo 3, versikulo 24, si Pablo gihapon ang namulong niini. Og tugote nga kining gipamulong ni Pablo makahatag unta og pagbadlong sa inyong mga hunahuna, doktrina o pagtulunan nga inyong nadawat dili gikan kang Kristo, dili gikan sa mga apostoles, kundi sa inyong mga pangulo sa simbahan. Pamatian ninyo sa Galacia 3:24 nagingon, busa ang kasuguan nahimong atong magtatagad ug mag-aagap ngadto kang Kristo aron kita pakamatarungon diha sa pagtuo. Remember nga kining mga butanga makapaabli unta sa inyong mga hunahuna nga moingon mo nga pagtuo wala na ng kasuguan ay wa man na itudlo sa Biblia. Ang balaang kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, wa man na itudlo sa Biblia nga dili na ka magsunod sa kasuguan. Kanang giingon nimo nga bakakon gyud ang tawo moingon siyang nakatuman siya sa kasuguan, ang tinuod pagkasulti, Brother Titing, maunay butang gyud nga nakapalig-on sa imong hunahuna nga daw gilimbungan ka gyud sa yawa, sa imong panghunahuna. Ngano man tungod kay diha sa imong hunahuna, moingon kang bakakon ang tawana, way tawo makatuman sa kasuguan. Di ato kunong basahon dinhi sumala sa Lucas Kapitulo 4 versikulo Lucas Kapitulo 1 versikulo 5 ug 6, 4, 5 ug 6 sa Lucas, kung unsay gisulti dinhi niya. Sumala sa Lucas Kapitulo 1 versikulo 4 o niya 5 ug 6, ingon niini ang gisulti unya, Brother Titing, imo unta gyud ni nga mapamalandong ni moingon ka gyud nga way tawo gyud nga nakatuman sa kasuguan. Pamati akong basahon niya. Ang gisulti dinhi sumala sa Lucas Kapitulo 1 versikulo 4 karanang 4 ug 5 ug 6 niya. Aron aron imong maila ang pagkatinuod sa mga butang nga gikasugilon kanimo. Kinahanglan gyud nga kanang mga butangan nga gikasugilon diha nimo imo gyud nang maila. Karon wa man nimo na maila kanang ingon nimo nga bakako ng taon moingon nagtumasugo ni ako paday nagbasa nag-ingon dinhi. Sa mga adlaw ni Herodes nga hari sa Judea, diay usa ka saserdote nga ginganlan si Zacarias sa laray ni Abias.
og siya na ay asawa nga usa sa mga kaliwat ni Aaron og ang iyang ngalan mao si Elizabeth. So kini sila mag-asawa ni. Pero niining tungura wa pa man sila'y anak. O si Elizabeth o si Zacarias. Nya akong paday nagbasa. Sa atubangan sa Dios sila pulos mga matarong. Tanaw ha? Sa atubangan sa Dios, ang Dios lagi dunay atubangan. Namo po'y nagdoktrina magtiks-tiks diris ako nga ang Dios walay unod ug walay bukog. Di ko no makita ang matuod nga Dios. Pastilan. Ha? Moingon lang ko nga dugangi pagtuon ang Biblia. Sa atubangan sa Dios. Paano magkaroon nga nay atubangan ang Dios kung way unod ug bukog ang matuod nga Dios? Kanang Lucas 20 kanang 4:39 uy wa man na maghisgot og matuod nga Dios ang gisgutan di espiritu. Niya kung basahon dinhi sa atubangan sa Dios kini niya nga sila pulos mga matarong dili masaway sa ilang paggawi diha sa tanang kasuguan. Tanawa tanang kasuguan ingon mo way tawo makatumas kasuguan diha sa tanang kasuguan ug kalagdaan sa Ginoo. Unsa sila? Di sila masaway sa ilang paggawi diha sa tanang kasuguan ug mga kalagdaan sa Ginoo. Nagsunod kini sila sa kasuguan sa Dios. Unya mo ingon mo way tawo makatuman di asugo. Astilan mga kaigsuonan, dili ba pwede nga ang kamatuoran sa Biblia maugyoy inyong sundon? Mo'y inyong tumanon? Karon, kung ato gyud nga tan-awon din hiragod, pamatii ragod ninyo ni, ako ragod nga basahon din sa pamatiin nyo sa The Living Bible sumala sa Lucas Kapitulo 18, versikulo 18 hanggang 21 aron maklaro bagyod dinhi. Kining atong programa makauyon mo dili basta kay ang amo ragyod dinhi gikinahanglan nga musulti ra gimis tinuod. Kay nganuman ang mga butang wa niyo tuhoig wa niyo dapigi karon mo abutar magid ang punto niya nga modapig og mutuo na mo pero wa nagyoy panahon lang. Karon niya kung atong basahon dinhi sumala sa Lucas Kapitulo 18 versikulo 18 ngadto sa 21 ingon ninyo matud pa dinhi sa dinis The Living Bible ako basahon ha. Once a Jewish religious leader ako laning kuan kay naa mo mga bata nga kuan kanana ang maminaw nadtong Martes doon ako'y gikaistorya kung nabisitaan siya nga kuya maminaw mami sa inyo ha nako pila may edad nimo siya nga 9 tanawa 9 anyos minaw pero ang dili ang sobra pa dihang edad daghan di minaw nagingon din once in a Jewish religious leader dihay usa ka pangulo sa relihiyon ask him this question nangutana kaniya nga nagingon good sir maayong magtutudlo tanawa good sir muna nga palandunga kuno kung unsa may gitubag sa maayong magtutudlo o unsa may pangutana niyo what shall I do to get to heaven kini og ambot lang kaha kung sa taong nangalagad sig numiila og Dios ug dili ba niya awaton kining pangutanaha aron pod iyang ikaaplikar sa iyang kaugalingon. What shall I do to get to heaven? Unsa may tubag sa maayong pangtutudlo ningon do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang gipamalandong sa imong pagsulti o pagtawag kanako nga ako maayo? Jesus asked him. Si Jesus nangutana kaniya. Only God is truly good and no one else. Ang Dios ra gyud mo'y maayo ug wa nagyulain. Muna nga bisag unsa pa nang kurso nimo, unsa pa imong profesyon, unsa imong posisyon, oy bisan pag summa cum laude ka pa didto sa universidad, ayaw pag huna-huna oy nga maayo ka nang ano man. Only God is truly and no one else. Ang Dios ra gyud mo'y maayo ug wa nagilain. Nagingon din but as to your question, apan may tungod sa imong pangutana, you know what the 10 commandments say. Nasayod ka og unsay gisulti sa napulo nga sugo. Tandaan yun ha, kasuguan niya. Unya nagingon din matud pa, don't commit adultery. Dili ka manapaw.
ug kining bahina tungod kay pagtuo na lang, di lang kamo sunod sa kasuguan. Kamo dihang mga bana nga nagrasyahan ingnon ko lang nga nakapangasawa mo og babae nga gwapa. Ha? Dili ka mahimong dublihon nimo ang imong pag-amping nga ang imong asawa dili mahaduol niining klasihas, pundok o relihiyon o mga tao nganuman. Wa na ni magtudlo nga tumanon ang kasuguan ingon dili ka manapaw, thou shall not commit adultery. Ha? Dili man na mahadlok ba? Ha? Nganuman, wa na guna sa ila ang kasuguan. Unya dag-ingon dinhi matud pa, don't murder, dili ka magpatay. Muna nga kining mga tawhanaa nga nakatabang gyud ni sila sa pagbuhat sa mga tawog dautan, mga bit, mupatay, nganuman wa na ang kasuguan. Unya dag-ingon dinhi, don't steal, dili ka mangawat. Kining mga tawhana, kining mga punduka nakatabang ni sa mga tao nga madasig sila nga mangawat kay wala na ang sugo. Kuno gyud don't lie. Nakakabig ning mga tawo nagdaghang tao nga mga bakakon kay wa na lagi ang kasuguan. Unya kini ra bang mga sugo ang gisgutan dinhi? Pulos ni naas na pulo ka sugo diha sa daang tugot. O dili ka magsaksig bakak. Honor your parents and so on. Tahura ang imong ginikanan nya gisgutan dinhi and so on. Usay but pasabot sa and so on ug uban pa. O tanaw ha. Si Apostol Pablo nagtudlo tumano ng kasuguan. Si Kristo nagtudlo nga tumano ng kasuguan. Kini nga programa nagtudlo nga tumano ng kasuguan. Kamo diha nagtudlo wa. Wa nganuman. Ay wa na na sa daang kabuhatan ni antas bagong kabuhatan. Unya sa pagsulti ana ni Kristo ring ini. The man replied, ang tao mitubag, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Ako na nga gibantayan kana nga tanang mga kasuguan sukad pa sa ako nga pagkabata. Gibantayan na gani, gituman na gani. Unya mo ingon mo walay tao nga makatuman niya na. Mga kaigsuunan, hinumdumin ninyo baya, gamay na lang gyud kayo ang panahon. Unya inyo pagyud nga usikan ang kahigayunan nga inyong naangkon nga nabatian ninyo ang tinuod nga mensahe sa inyong kalag. Naara gyud na sa inyo ha, dili na gid unya mo makamahay sa adlaw sa katapusan ug dili mo mga luwas nganuman nakadungog ug nakabati na mo sa pulong sa Dios. Karon kanang imong gisulti brother Tipeng, ha? Nga naitaw mo ingon nakatuman sa sugo bakakon ng tawana ay bakakon di ay ning tawana ang gikasulti ni Ginoong Hesus nga gitudloan sa maayong magtutudlo nga tumanon kasuguan. Nan kinsa bagoy bakakon ang nagsunod o ang nagtuman? Ha? Mo'y bakakon? Kung imong basahon o ng Juan 2:4 nag-ingon, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang masugo, kini siya bakakon ug wala kaniyang kamaturan. Ang bakakon di ay ug walay kamaturan kanang wa magtudlo, wa magtuman sa kasuguan. Karon niyan ang mga tao nga nagsunod o nagtuman sa kasuguan, unsa og kinsa man ni silang mga tawhanaa. Brother Titing, kung imo lang gidnuntan, matag punto sa akong gisulti, ako nga giubanan og kamaturan pinaagis pagbasa sa gistudlo sino si Isbala ang kasulatan niyo. Nag-ingon dinhi sa 14:12 sa The Word of God, nag-ingon dinhi matud pa sa 14:12 dinis pinadayag nag-ingon, busa kamo nga mga katawhan sa Dios kalom na. Kini siya nga pagkasulti gi-address ni didtos mga katawhan sa Dios. Karon dili man gyud mo mahimo nga di mo pud mo angkon katawhan sa Dios. Kalang-alang bang mo ingon, kami katawhan min Satanas. Uy, kamo mga katawhan sa Dios. Kinsa mo gud ning katawhan sa Dios? Akong paday nagbasa nga nagatuman sa iyang mga sugo ug nagtuo kang Hesus, kinahanglan nga magmainantuson kamo. Kinsa ang katawhan sa Dios? Nagatuman sa mga sugo sa Dios. Kamo ron wa na mo magtuman na kang kinsa man di imong katawhan aber kay ang gisulti sa Biblia ang katawhan sa Dios nagtuman mas iyang masugo. Unya bakakon ra ba ug walay kamaturan ang taong wa na magsunod sa kasuguan? Ug ang bakakon sumala sa Juan 8:44 kay gikan na siya wa. Unya way kamaturan ang Juan 14:6 ang kamaturan si Kristo, meaning nga nahimo mong Christian but without Christ.
Kristohano na mo apan wa mo'y Kristo kay wa mo magtudlo, wa mo magsunod sa kasuguan. Hinumdumi ka na karon maingon mong iya mo sa Ginoo, di ang Biblia ra gud kuno may atong pasultiyon, ha? Sumalas ng Juan 3:4 sa maing balita Biblia, 3:4 o 8 nag-ingon nga matud pa ang tanan nga nagpakasala nagahimog paglapas sa sugo kay ang pagpakasala mao may paglapas sa sugo. Timan sa diha nga imong gilapas ang kasuguan sa Dios nagunsa ka nagpakasala. O niya karon basahon na tos 8 ang gingon. Ang tanan nga nagpakasala meaning ang tanan naglapas sa sugo iya ni Satanas. Tanawa sa inyong Biblia kuno ba? Ang uban iya si Yawa. Pero sa iya ni Satanas. Kang kinsa mo? Iya mong Satanas. Paninguha mo karon nga maiya mo sa Ginoo. Ha, ngano man tungod kay ang katawhan sa Dios nagsunod sa kasuguan sa Dios. Sumalas pinadayag 14:12. Unya sa dihang nadungog ug nabati nimo ang pulong sa Ginoo sumalas 18:4 sa pinadayag nagingon gumula kamo kaniya mga tao ko aron kamo dili makapil sa mga kasalanan ug makaambit sa ilang mga hampak. Paunsaon si Ginoo gula magpabilin gani mo diha supak nasan mo kay pagulaon gud. Ug unya nag-ingon si Kristo ang nag-ingon si Santiago 1:21 ug 22. Busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas yung mga kalag. Dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas yung kalag. Dawatan ni higala. Sunda og tumana kay aron ni maluwas ang inyong mga kalag. Sa 22 nagingon hinuon tumanan niyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamon ini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Brother Titing, ako nagtuong nakasabot ka na tinawan ka kay ang pulong sa Ginoo, tinaw o klaro kayo. Unya ang amo diri nga pagpasabot simple ra gyud kayo ug yano kaayo apan masabtan ninyo kamo nga mga naminaw. God bless ninyong tanan. Si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw pagpasabot sa natinawan o nakasabot na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Ato nakita dinhi si Christy Layon. Good evening mga brad. Here nag-watch me diri sa Argawanon. Salamat kay day Christy no. Sis Christy. Salamat kuan ra man ni kanana ang panagsara na siya mo text or mo view pero kanuno ini minaw. Thank you sa inyong pag-view. Niapod si Edwin Notarte, amen, dalay ko ng Diyos sa tanang panahon. Okay, ato ni Lilion Makadiyot, ang pikas na screen. Okay, ato nakita diri si Mervin Cuyag, si Chel Notario Aragon, niapod si Anicasor Jersby Monicar, ato po nakita si Rolly Arcodera, Junicia Yunting Lasida, niya ni apod si Scout Ranger Senior, John Moses Rosalihos Poyot, apod si Ivan Araico, Brother Roger Noval de los Santos, apod si Brother Jacob Somalinog, niya apod si Norman Villasquez Villarinte, ato pong nakita din si Jinke Flores. Okay, niasad si Almudam Flores, niasad si Brother Johnny Mainet, niapod si Elmudam Flores, si Rochelle Florentino, Loida Hugado, Stephen John Torrida, Tristiamin Jaime, Hertrodes Yorpo. Kimoni atong mga nakita nga naga-like sa ato nga program. Okay, ni ato sa ning basahon ni ay mensahe ni Arlene Kuliamat Incenso. Good eves, watching from Biliaba. God bless sa inyong program. Kanya po si Roger Naval de los Santos. Mayong gabi ninyo Kuya John o Kuya Lebe. So good evening.
Okay, mo ato ta mga Good higala evening sa diha dong. Ato mga kadaghanan sa imong gipangbasa ro Brother Libino, di man tanan pero kadaghanan mga naibasa ni Buddha at mga konbertido na sa atong programa sa radyo. So salamat kay sa inyo nga nadasig gihapon mo hangtod karon sa pagpaminaw dinhi sa atong programa. niya pod si Henry Mindaros. Brother Titing, naunsa naman hinuon ka? Maura man hinuon imong gituhuan ang yawa. Okay, no? Ang pangutana, yun sa to paghanay, Brother John, yung pangutana? Ang ihang kuan ko, to be honest lang gid ko no. Wa gyud taong makatuman sa sugo kay kung dunay tawo moingon katuman siya bakakon ang tawana. Okay, daghang salamat, no? Kung maghisgot na mahigala, murag makaingon tang wag gid makatog langit o wag gid makatuman. Hinuon og di gid ta motuman, wag gid makatuman. Pero mutuman ka, makahimo ka pagtuman. Sa ato tong kaugalingon, pagpaningkamot, wag itay mahimo. Kay tao raman ta, yaman pagkahilig sa pagpakasala. Pero wa may imposible sa Ginoo. Imong hangyoon ng Dios, tabangi ko Ginoo nga makahimo ko sa pagkamatinumanon sa imong kauboton, sa imong kasuguan. Ang Dios, muhatag natong kusog, muhatag natong kaisog, sa pagkamatinumanon sa iyang kauboton. Pero niya higala, unsay buhaton nato aron ta makahimo sa pagtuman sa iyang kasuguan. Okay niya. Sa atong mabasa sa unang Juan 5 versikulo 3, matod pa sa Biblia nga maayong balita, ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao kini, gituman nato ang iyang mga sugo og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. So, ang ilhanan di ay nga ako, ikaw, kitang tanan nga nahigugma ta tinuod sa Ginoo. Mutuman ta sa iyang sugo. Unya dayon ang Biblia, ang taong nahigugma sa Dios dili maglisod sa pagtuman sa sugo sa Dios. Ang buhaton di ay sa tao, aron makahimo siya pagtuman, kay lisod man kita pagtuman sa sugo sa Dios, ang atong buhaton, higugmao nato ang Dios. Dibilapo nato ang atong paghigugma nga to niya. Hinuon siya mao'y unang nahigugma nato. Pero ang gusto siguro nga, madibilap sab ang atong paghigugma ngadto niya. O niya ang tao nga nahigugma ngadto sa Dios, dili siya maglisod sa pagtuman sa sugos Ginoo. Sa atong nabasa, sa yunrang tumanon ang sugo sa Dios alang ni adtong taong nahigugma sa Dios. Nay makatuman higalaw eh. Ang makatuman ang kadtong taong nahigugma sa Dios. So mabasa lang kunutan niya ay mga tao sa Biblia baya nga ginahisgutan nga nakatuman. Sa Job 1:1, si Job nakita nga walay tao nga sama kaniya. Hingpit siya, matarong siya, tubangas Ginoo. Mato pa din niyo, dihay usa ka tawo sa yuta, sa hos. Kinsa ngalan mao si Job, og kadtong tawhana, hingpit, og matarong, og usa nga mahadlokon sa Dios, og nagpahilayo sa daotang mga buhat. Sa ato pa, matinumanon siya. Mahadlokon nga ikas Ginoo, nagtuman ka sugo. Kay sa Ecclesiastes 12:13, ang mabasa na ingon, ang tanang butang na dungog na, kahadluki ang Dios, og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Ang pagkahadlok sa Dios, mutuman kas sugos Dios kung tinuod kang nahadlok niya, kay di ta mutuman, doon na may silot nga mapaabot nato sa adlaw sa katapusan. So dinihilutaw nga si Job, usa ka taong matinamanon at ubangan ngadto sa Ginoo. Si Enoch nagalakaw, kauban sa Dios, wa siya nakagig kamatayon, gikuha sa Dios kay nakapahimot siya sa Ginoo. So nagtuman si Enoch, mahimot bangog Ginoo, magsitag supak-supak sa sugo.
Niya sa ito mabasa sa Lucas 1, versikulo 6. Nag-iwan ito mabasa, sa atubangan sa Dios, sila pulos mga matarong. Sila ni si Elizabeth o si Zacarias. Matod pa ni sa 6, sa atubangan sa Dios, sila pulos mga matarong. Dili masaway sa ilang pagawi, diha sa tanang kasuguan o kalagdaan sa Ginoo. Di sila masaway sa tanang kasuguan sa Ginoo. Sa ato pa nagtuman sila. Kaya nagsupak sila, masaway sila sa kasuguan. Kaya ang kasuguan, igo maning, instrumento maning kasuguan, aron sa pagpahibalo, kundi inta nakasala. Wa may gikasaway ang kasuguan nila, nagpasabot, nga nagtuman na ay mga taong nakatuman. Ang kadtong gustong mutuman mga higala. Nga naman, kay baya, ang tao nga nagampo sa Ginoo o niya dili magtuman, ngilig aning gipahayag ni San Juan sa unang Juan 2 versikulo 4, siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios apan wala magbantay sa iyang mga sugo or magtuman siya masugo, bakakon kanang mga tawhana o wala kaniyang kamatuoran. So naghago-hago lang ko og alagad si Ginoo, wa ko nagtuman. Kaya nga naman, bakakon da ko wa ko'y kamatuoran. Kana kung nakaila kog Dios, gaampo kog Dios, gasimba kog Dios, pero wa ko nagtuman sa sugo sa Dios. So mag-uban yun na, nakaila ta sa Dios, mutuman sad ta sa sugo sa Dios nga atong nailhan, nga atong gilaganan, alang-alang nagtuo kaniya, o niya nagsupak day kasugo. O di na mahimo, o niya kusog kay tang muampo, mingan ta nga, matuman ang imong pagbuot diri sa yuta, maingon sa langit, gisaad nato, o sa may pagbuot sa Ginoo ni yuta, atong tumanon ang iyang mga sugo. Hinungdan bitaw ang tao nakasala, kay naglapas sa sugo. Munang sa unang Juan 3 versikulo 4, ang pagpakasala mao'y paglapas sa sugo. Unya ra magdili ka mutuman sa sugo, nagpakasala ka. Nag-ingon ang versikulo 8, kadtong nagpadayon pagpakasala, kadtong wa mutuman sa sugo, iya sa yawa. Nya mosugot lang ditang iyahon sa yawa. Ang maiyas yawa, kadtong nagpadayon pagpakasa, kadtong nagpadayon paglapas sa sugo. Aron ita mahimong iyas yawa, aron mahimot ang iya sa Dios, aw muundang kapag pakasala, mutuman nakasugo sa Dios. Nga itong mabasa pa yun sa nakasulat din sa Pinadayag Kapitulo 14. Pinadayag 14, o niya, versikulo 12. Tanaw nato ni ang gitawag og mga katawhan sa Dios mahigala, nagtuman ba ni sugo o naglapas sa sugo sa Ginoo. Matupas itong mabasa din is 14, versikulo 12. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios, naghisgot mga katawhan sa Dios, nag-angkon tag katawhan sa Dios. Ingon diri, busa kamo nga mga katawhan sa Dios, nagatuman sa iyang mga sugo, o ang katawhan da is Ginoo, magatuman sa iyang mga sugo, hini nga katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo. So ang katawhan sa Dios nagtuman, wa nagsupak, ug nagatuo kang Hesus, kinahanglan nga magmainantuson kamo. So ang katawhan sa Dios nagtuman, wala nagsupak mahigala. O niya niya pagidin ang katawhan sa Dios nga nagtuman, gikasukan, gikontrahan sa yawa. Sa 12:17, og misamot pagayod ang kapungot sa dragon ngadto sa babae. Ang dragon, ang yawa man niya, ang babae mo iglesia. Busa ang iyang gibuhat, nakig-away siya sa kaliwat subay, katong rimnan to bersid, salin sa gilutos. Sila mao ang tanan nga nagatuman sa mga sugo sa Dios. O ikisa din ng mga tawhana, ang mga katawhan sa Ginoo na nagtuman sa mga sugo sa Dios og nagsunod sa kamatuoran nga gitudlo ni Hesus. Makatuman lagi ta kana kon gusto tang mutuman o niya nahigugma tas Ginoo, pero wata nahigugmas Ginoo og di ta gustong mutuman, di kita katuman. Sa unang Timoteo 6:14,
nagtugos Pablo nga atong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Kristo. Okay, ni ato nakita din si Remedios Naval Menteliano. Hello Brad Libby, watching from Tabugon. Salamat kini. Wa naman tayo higala sa di pahingpit tapuso na tutulamanon ni ang atong theme song. Mga higala, magampo kita, mahigugmaon og dalangpanan namo nga Dios. Salamat sa kalampusan